Kung nibati ka karon igsuon og kahadlok sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, kung naa kanimo ang kabalaka, kakuyaw, nga dili ka makabuhat niana, pag-share sa pagkamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, kung unsa kagamhanan ug kahibulungan ang Ginoo, kung unsa ang matuod nga pagkinabuhi kauban ang Dios, kung aduna kay kaluyahon sa pagbuhat nga naigsuon, pag-ampo lang gayud kanunay sa Ginoo. Paminawa kining pulong sa Dios nga gibuhat sa iyang mga magtotoo sa dihang daghan kay sila og mga pagsulay. Daghan kay sila mga struggle silang kinabuhi sa dihang naglisod sila sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Paminawa kining giingon sa buhat 4 versikulo 31. Human sila magampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, og silang tanan na puno sa Espiritu Santo, og sa walay kahadlok nagwali sa mensahe sa Dios. Mao na igsuon, gamhanan gayud ang Ginoo. Kung ikaw moampo nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, sama sa gibuhat sa mga magtotoo sa Dios kaniadto nga nabalaka sila, doon na sila'y kahadlok, nagampo sila sa Ginoo, o sa ilang pagampo nauyog ang dapit nga ilang gitiguman. Og tungod ni ana ang Espiritu sa Dios ni sulod sa matag usa kanila, nga mo'y naghatag kanila og kadasig, mo'y naghatag kanila og kaisog sa pagsangyaw ug sa pagwali sa pulong sa Ginoo. O sa igsuon, kung naa kanimo ang kahadlok, kaluyahon, nga dili ka makabuhat niya ng tanan, mukurog ang imong baba, mukurog ang imuhang kamot, mukurog ang imuhang tuhod, pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa Espiritu sa Dios, nga mupuno, mupuyo diha sa imong kinabuhi, duna kay kadasig sa pagsangyaw ni ana. Duna kay kadasig sa pag-share sa pagkamaayo sa Ginoo, sa pagkagamhanan sa Ginoo, kung unsaon pagkinabuhi nga dunay Dios, kung unsay atong purpose nganong naata dinhi sa kalibutan. Atong isangyaw ug iwali ang pulong sa Ginoo sa tanan gayud nga higayon sa atong kinabuhi, tungod kay mao kana ang husto ug makapahimuot kaniya. God bless kanatong tanan mga igsoon.